Hello mga guys, balik na sa ta. Okay. Na may nag-request og pizza 26. So atong buhatan na yun kay ako pa man si Mira. So kita lang sa mag-practice. Kaya ganiha, nakabuhat kong practice yun sa katong 25 o 28. Nya, pagkuman ato, duwa sa kong bilyard kadiyot. Yan naman sa boss, nasa link. Duwa ko kadiyot, ya pildi ko. So pagkuman kapildi, balik sa tag-record para practice gihapon kay natuog pa man si Mira. So sugdan na to dayon. Naamo ni iyang lyrics. Isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Okay, atong practiceon. Ako sa piano kay kalimot ko bago pa gyud ako gibuhat. Karon pa gyud. Hindi ko ganahan at ang kanan. Kaya ko nga, buhatan po ginako usab. Kaya lang kaya sa naka, kanina akong dagan. Hindi ko ganahan at ang dagan sa ito. Kani. Mawar, tapos yung tuluha, pero ang chords pa mo. Karon na akong gilisan ang iyang chords. Karon lang, mao na tayo. So, ayun na to. Sa taas siya, so pang lalaki, siya, pang tenor. Ato niya pa naman paubsan. Sa ato sa nipraktisog maayaw ang pang lalaki. Bago na ko gamay, pero kaya pagyapon. Okay. Nya, ang chords ito, mao ni siya. D nga ba siya D? D. G. A. F sharp minor. B minor. A. Mo. Ha? Ito ha? D. Yeah, G. A. Sharp minor. D. B minor. D. G. A. Yeah, D. Jadi kalau kantahin na niyo. Mulai kanta.
gid. Makaya naman. Atong pumubusan. Atong minusan o tulog yapon. 1, 2, 3. So, B na siya. So, na nasa tayo lain ng chords. B na sa gyapon. So, ayun na to. Katawa na to balik. Ato, mubo naman eh. Tawa. Okay? Ang chords ana B nasa siya. Na nasa siya sa B. B. Nya eagle. Nya F sharp. Nya D sharp minor. Nya G sharp minor. Nya A. Ay, dili. B. Nya eagle. Ha? Sayop na ko. Atong laruan deh. Atong laruan. Dito mo. Nara. B. Ya, eagle. F sharp minor. Ya, G sharp minor. Ya, G sharp minor. Ya, balik ka sa B. Ya, eagle. F sharp minor, F sharp. Ya, B. Okay? Ako i-flash, mo na siya, final chords. Okay. Mo na siya. B na siya. So, mubo na. Okay, balik ta, katahi ko na niyo. Salamat sa sunod sa request lang yapon kay ako mawatan og mga practice dyan. I-comments lang. Pero sa English murag di man ko pa practice ni Mira sa English kay siya ra man ko nimo kanta. Kay di ba kay kumayo mo pronounce gud. Ya man lang Bisaya lang gid ako. Ya, samot pa tong English di kaya mo pronounce ya say mayabag pa gid bati gid tingog. Manaingon siya nga, siya lang kuno mukuan. Ako rin mabuhat og tono niya. Siya lang makanta. Hapit na mo, apil naman siya vlog niya. Na, sige niya. Salamat!